Hi guys, may gabi sa inyo guys. Duwi-duwi ko naman ni wala upload akong YouTube channel na ako. Apit naman ni mag 2 years. Na busy na mo sa trabaho. Sa kuha nag-upload ko din sa Reels. So panagsara man isa ka video. So kumusta sa inyong tanan diha? Ah, I hope nga naamo sa mayong kwan karon, mayong panglawas. Kapis kayo baskog. Bisan sa kwan ako guys, diri sa akong TikTok wa gyapon ko update. Upload. So mo din yung view na mo sa akong balay. Nga ni raw. Simple lang ba? Simple. Nagkuhan ko ron, nag-init ko ron. Ako'y gitakaang para nakapi. Akong kapi nga gitakaang ako diya. Kining sa gulan ako tugas. Ibali, kuan ba? Nang nahihirbal. So, gikan ko trabaho. Nung si Biluya ko karon tugon ko. Nung nagtakaang ko ron tugas para ibali tambal o tambal. Ada ni ang tos sa tanang gani. Muni siya guys oh. Ay init kayos na nagilo na. Muni siya ning panit ni sa tugas ang akong giinit. Ini akong kibali. Akong tambal. Hindi na kailangan og tubitas kini rasa. Initam di kayo de. Nara siya panit nara panit niya guys oh. Panit sa tugas. Ngani ang tubig niya ba sa mga pabukalan na ilo. Muna siya nga mga pag-imnon sa unang panahon mga karaan nga ni tambal. Siya guys tambal gyapon sa nang mahilog ito siya. Dito lang kayo naman ni mahilog kag sa kamprag inom kani. Dali ra mo lian. Guys, tilawan na guys. Ang yang lamian ni kining pait-pait. Pait-pait ni siya guys. Uminom ka ni pwede apon kung kuhan tangan sinta para di ra kay kapaitan. Okay kayo ni siya guys nung tambal nga kuhan. Tambal sa mga katigulangan ba. Well, thank you for watching mga guys. Ug sa akong mga idol dia. Salamat sa paglantaw sa video.